Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Salamat ang nga napunta sa pulong sa Dios. Ginaot pang kini makahatag kanatong kalambuan sa atong kaalam, sa atong kalambuan sa atong pagpanginabuhi nga balaan, ug labi na sa pagpalig-on sa atong pagtuo, pagpanginabuhi sa pagtuo. Ako karong hisgutan may igsoon ang atong topic bahin sa pagpalig-on sa atong kaugalingon. Ako kini gi-titlean og lig-una ang imong kaugalingon. Lig-una ang imong kaugalingon. Nadaghang paagi sa pagpalig-on sa kinabuhi sa tao, usahay magsalig sila sa ilang edukasyon, magsalig sila sa ilang mga kaalam, pamarog, pamisti, o di gali sa daghang mga exercises. Hinganlan og bodybuilding, aircon mo lig-on, dagko ang muscles. Dunay po yung mga uh, uh, laing mga exercises, emotional building, kining physical building, kunya kinanglan palig-unon pinaagi kuno sa mga personal knowledge, personal appearance, apan kung Kristohano ng atong pagkahisgutan nga pagkalig-on, mas labaw gayod ang pagpalig-on diha pinaagi sa pulong sa Dios. So kini bang mga filosofiya sa kalibutan mabani ang kinahanglan nato aron mulig-on ta diha sa pagsalig, pagtuo sa Dios, sa pagpanginabuhi nga matarong di sa Dios? Kini bang paghigugma nato sa mga pagtuo, nilihukan, mga taras, kinaiya ning kalibutan, makadugang ba ni o kalig-on nato sa atong panginabuhing Kristohanon? Aron masabtan nato magsuon ang tinuod nga pagpalig-on sa atong kaugalingon, ingon nga mga Kristohanon, atong basahon ang balaang kasulatan. Basahon nato ang 1 Timothy chapter 4 verse 6. O kini ani nato kutuon ang pagpalig-on sa atong kaugalingon nga mga Kristohanon. Nagaingon ang bersikulo 6. Kung kining maong mga tugon imong igapahinumdom sa mga igsuon, ikaw mahimong maayong ministro ni Kristo Jesus. Binuhi sa mga pulong sa pagtuo ug sa maayong tuluhan nga imong ginasunod. Apan di kay ang mga sulusugilanon nga dili Dios nun, nga angay lamang sa mga babaeng tigulang. Bansaya ang imong kaugalingon diha sa pagka-Dios nun. Kay samtang ang paugnat sa lawas, may diyutayng kapuslanan. Ang pagka-Dios nun, mapuslanon gayod sa tanang paagi. Sanglit, kalauman man kini alang sa kinabuhi karon o usab alang sa kinabuhi nga umalabot. Ang maong sulti kasagaligan og takos gayod nga pagadawaton sa hingpit. Kay tungod sa maong tuyo, kita nagapagabudlay o nagapang limbasog sanglit ang atong paglaom gipakahimutang taman diha sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang mga tao, ilabi na gayod sa mga nanagtuo. Kini ang pulong sa Dios mga igsuon nga makahatag ka nato, makasulti ka nato, o makatudlo ka nato kung unsaon nato sa pagpalig-on sa atong kinabuhi. Now, kining istorya kining pulunga, kinisulat ni Pablo nga tong Timoteo. Katungod si Timoteo, batan-on pa, siya nahimong leader ning iglesia sa Pilipos. Danay siya mura og dili kasaligan sa mga katigulangan, dili kasaligan sa mga hamtong na mga tao. Busa si Pablo, miingon kaniya nga pasiga ang imong gasa. Ayaw pasagdi nga ikaw pagkaulawan tungod sa imong pagkabatanon. Kinahanglan nga imong pasigaon kini, imong pagka Diyos nun nga tao, ang imong gasa, atubangan sa mga katawhan sa iglesia. Nga aron nga ikaw mahimong panag-ingnan bisan pa sa imong pagkabata. Now, dinhi gisulti ni Pablo paghatag og pahimangno kang Timoteo kung unsaon niya pagpalig-on ang iyang kaugalingon. So kung unsaon pagpalig-on sa kaugalingon, dunay tulo ka pamaagi sumala nining atong gibasa nga bersikulo. Pero meron maigsuon aron sa pagpalig-on sa atong kaugalingon isip Kristohanon,
Ipasalig ang imong kaugalingon sa espirituhanong kahimsog. Kinahanglan nato ang espirituhanong kahimsog. Ana nato isalig ang ating kaugalingon aron kita mahamtong sa atong pagkinabuhing Kristohano. Akong basahon ang bersikulo 6 ngadto 17 nagaingon, kung kining maong mga tugon imong igapahinumdom sa mga igsuon, ikaw mahimong maayong ministro ni Kristo Jesus. Binuhi sa mga pulong sa pagtuo o sa maayong tuluhan nga imong ginasunod. Apan likay ang mga sulod sa galanon nga dili Dios nun nga angay lamang sa mga babaeng tigulang. Bansaya ang imong kaugalingon diha sa pagka Dios nun. Kini pulungan ni Pablo, gipahinumduman si Timoteo ni Pablo nga dunay mga pagtulunan gikan didto sa verse chapter 1, chapter 2, chapter 3, bisan pa ng chapter 4 gikan sa verse 1 nga dunay maayong pagtulunan og angay nga likayan, angay nga dili buhaton. So, aron magpahimsog sa imong espirituhanong pagpanginabuhi sa pagkalig-on sa imong kaugalingon, primero pili kung unsay mga maayo ug importante nga angay nimong ipanginabuhi o itudlo usab sa mga katawhan. Versikulo 6 nagingon, kung kining maong mga tugon imong igapahinumdom sa mga igsuon, ikaw mahimong maayong ministro ni Kristo Jesus binuhi sa mga pulong sa pagtuog sa maayong tuluhan nga imong ginasunod. Na dunay gitudlo si Pablo bisan pa sa mga sumusunod. Naay gitudlo si Pablo, maoy kupti niingon pa niya kang Timoteo, maoy kupti og ipahinumdom sa mga igsuon. Ipahinumdom ang dili ang ngayang binuhatan kay sumala pa sa bersikulo 1, gisaysay ni Pablo diha ang dili maayong binuhatan nga kalibutanong mga doktrina, kalibutanong pagtuo, kalibutanong istorya, managhinganlan og mga tradisyon. Kini mao ang mga malimbungon nga espiritu og tinuuhan. Bersikulo 1 nagiingon, og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu og sa mga tuluhan sa mga yawa. Karon usonoy karon sa atong mga panahon sa iglesia nga wala na sila magsubay sa pulong sa Dios kundi na sila sa tradisyon sa mga pagtulunan sa mga tao, mga practical nila nga tinuhan ining kalibutan. So niini tungod kay anindot man paminawon ang mga Kristohano nin taon nausab nagpaminaw niini mga malimbungon nga espiritu ho kini nga may kidala sa mga nag-ingon nga Kristohanon usab apan kini mga makalibutanon nga pagtuo, pamaagi. Mga bakak nga pagsulti. Nag-ingon din sa bersikulo 2, pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon, kinsang mga kaisipan nga paso nga daw pinaagig binagang putaw. Murag gisubhan ba ang ilang hunahuna, di na sila makatudlo og mga Diyos noon o gikan sa Biblia nga pagtulunan kundi ang ilang mga sanlibutan mo worldly mga tinuuhan nga dili angay o dili iya sa Dios. Versikulo 3, nga managdumili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagkadawato nila ang nga nanagtuo o nahibalo sa kamatuoran daghang doktrina ang ilang i-share. Ang mga Kristohanon imbis nga malig-on sila sa pagpanginabuhi dito sa kamatuoran sa pulong at tunin sila magapaminaw nining mga tuluhan ining kalibutan. So, sumala sa bersikulo 7, miingon si Pablo nga likayi. Apan likayi ang mga sulod sa gilamon nga dili Dios nun. Nga angay lamang sa mga babaeng tigulang. Mga babaeng tigulang, no? Kay balo sila sa mga tradisyon, mga pagtuon ni adto sa katigulangan, daghang kayong mga ginganlan o mga hiwaga basta Tagalog ba. Apan dili tinuod, wala sa pulong. Likayi kini. Mo ingong galitag likayi, kining mo inta mo likay ta sa kabutang kay bawo na tandaan kita na tas unahan nga kini sayo mao na nga makalikay gyud ta. Naapoy uban nga mikalit kalit nimo bangga mo na maikwas paglikay. So kining sayop nga pagtulunan kay bawo ka na naglayo pa.
o moabot nga kining pinakaliddi mo kay bawpog ka o sayo mo nga likay. So unsa may likayan? Mga tinumo-tumo nga suligano, kining sugilanon, di ba? Chapter 1 verse 1 chapter 1 ni Pablo dinhi sa Timoteo verse 4 mingon siya ni sa pagtagad sa tinumo-tumo nga mga sugilanon ug sa dili matapos nga kaasuyan sa pagkaagi sa mga kagikan nga ang maong mga butang nagapasdasi Ginoon sa paglalalis-lalisay lalis-lalis inay sa langit nun nga pagkabinansay diha sa pagtuo na linalisay na mag-away-away na. So likayan ang mga tinumo-tumo, mga sugilanon, kanang mga sulusulti, makalibutanong tinuuhan. Sumala pa sa 1 Timothy 6:20. O Timoteo, bantayi ang mga butang nga gikasalig diha kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti o kalibutanon nga dili Dios nun o ang mga pagsupak nga gikan sa ginaingon apan dili tinuod nga kaalam. Dito pa sa 2 Timothy chapter 2 verse 10 nag-ingon pud si Pablo kang Timoteo, likayi ang surusulti nga dili Dios nun kay kini magagyud-yud sa mga tawo ngadto sa magalabi pa ka lalom nga pagkadili Dios nun. Hantod mo abot sa pagka-pildi, pagka guba sa kinabuhi sa Kristiyano, dili sila mamalig-on. So busa, primero, ipasalig ang imong kaugalingon sa espirituhanong kahimsog. Bansaya ang imong kaugalingon sa pagka-Diyos nun, aron ikaw mahimong kasaligan. Atong gibasa sa versikulo 6, nag-iingon, sa tunga-tunga, ikaw mahimong maayong ministro ni Kristo Jesus, binuhi sa mga pulong sa pagtuog sa maayong tuluhan nga imong ginasunod. Muna, kinanglan, adtot nato isalig ang atong kaugalingon sa espirituhanong kahimsog aron kita mamalig-on sa atong kaugalingon. Ikaduha, ipasalig ang imong kaugalingon sa personal nga pagkabalaan. Pagkabalaan may igsoon. Bersikulo 7 basahan nato og utro ngadto sa 9. Nag-ingon, apan likayi ang mga sulusugilanon nga dili Dios nun, nga angay lamang sa mga babaeng tigulang. Bansaya ang imong kaugalingon diha sa pagka-Dios nun. Mao ni emphasis diha, bansaya. Mao ni diin gud maayo bansaya ang imong kaugalingon diha sa pagka-Dios nun. Kay samtang bersikulo 8 ang pagpaugnat sa lawas may dutay kapuslanan. Ang pagka-Dios nun mapuslanon gayud sa tanang paagi. Sanglit kalauman man kini alang sa kinabuhi karon o usab alang sa kinabuhi nga umalabot. Ang maong sulti kasaligan og takos gayud nga pagadawaton sa hingpit. So mo kana kinanglan na agad dedas atong personal nga pagkabalaan. Palambu ang imong espiritualidad. Sumala pa sa versikulo 7 ngadto sa ulahi. Bansaya ang imong kaugalingon diha sa pagka-Dios nun. No? Palambu ang imong espiritualidad. Imbis magpalambo sa imong pisikal nga lawas, nga doon naman po'y gamayng maayo ni makatabang sa atong lawas, apan dili na makadala nimo sa kinabuhi ngadto sa kahangturan. Kay tungod kining pagpaugnat sa lawas, mao kini trending na ng aerobic, na ng jogging, hiking. So anay panahon diha sa pagpaugnat, diha sa pagkabalaan. Maayo manggali kini apan jutay ri kapuslanan sumala sa bersikulo 8. Ang kinahanglan gyud ang pag-exercise, pagpaugnat sa espiritual nga labaw sa tanan. Nagaingon sa bersikulo 8, sanglit kalauman man kining alang sa kinabuhi karon og usab alang sa kinabuhi nga umalabot. Unsa man ang pagka-Dios nun nga pagpaugnat maoy mapuslanon gayud sa tanang paagi. Kalauman kini alang sa kinabuhi karon sa og sa umalabot. So, unsa may imong ipaugnat? Ang lawas alang lang dinhi sa kalibutan, niya ilubong, niya paingon sa impyerno, o ang espiritual nga mulungtad hangtod sa kanturan ngadto sa langit sa ginharian sa Dios. So kinanglan atog yung itakda ang atong mga prioridad nining atong kinabuhi. Sumala sa bersikulo 9 nag-iingon, ang maong sulti kasaligan og takos gayod nga pagadawaton sa hingpit.
So ato kining itakda, ato yung pagadawaton sa hingpit ang maayong kasaligan nga doktrina. Ang maong sulti mao'y kasaligan, kining maayong pagtulunan. Takos dayon nga pagadawaton sa hingpit. Kaya nga naman, kini pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios dunay kinabuhi. John 6:63, mingon si Kristo nga pulong akong gisulti espiritu, ang espiritu kinabuhi, muhatag og kinabuhi. Ug labaw pa niya na dili gyud mapakyas kanang nagsubay, nagpaugnat pinaagi sa pagpanginabuhi sa pulong sa Dios nga naman. Kay dunay panaad ang Dios matud pa ni Kristo sa Mateo 24:35, ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Mahitabo gyud mamalig-on gyud ka diha sa pagsubay sa Dios nun nga pagkinabuhi gikan diha sa pulong. Ikatulo, may igsoon. So nakita nato sa pagpalig-on sa atong kaugalingon, kinahanglan atong ipasalig ang atong kaugalingon sa espirituhanong kahimsog. Ikaduha, sa personal nga pagkabalaan. O ikatulo, ipasalig ang imong kaugalingon sa kasibot sa pagpangalagad, may igsoon. Pagpangalagad gayon sa Dios. Versikulo 10, nagaingon. Kay tungod sa maong tuyo, kita nagapangabudlay o nagapanglimbasog sanglit ang atong paglaom gikapahimutang taman diha sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang mga tao ilabi na gayod sa mga nanagtuo. So anita maglimbasog, anita magbudlay, maigsuon sa atong pagpangalagad, sa atong ministeryo. Kay tungod takos ni kining imong pagpangamudlay ngadto sa Dios. Takos gyud. Kasaligan gyud. Malipay gyud ang Ginoo. Maong maayo ang pagpaugnat sa atong kinabuhi espirituhanon. Ang pagpagalagad nato sa Dios alang sa kaluwasan sa daghan pang mga tao. Daghan pang mga tao o labi pa gyud sa mga naganagtuo. So takos sa imong pagpanudlo kining pagpangalagad nato may igsoon alang sa kaluwasan sa tanang mga tao labi na sa mga nagatuo. Usa man imbot pasabot ini na nagtuo na apan kinahanglan pang pagaluwason? Di ba luwas na sila? Ang ilang kalag luwas na paingon sa impyerno? Luwas naman. Dili bot pasabot na nga ang mga tao nga dili pa magtuto kinahanglan maluwas sila ngadto sa ilang pagkaingnan sa impyerno. Apan ang mga nanagtuo na, luwas na, asa man sila maluwas? Maluwas sila pinaagi sa kalibutanong pagtulunan. Mga kalibutanong mga kaanyag ini, pagkaanindot, nga pasalig sa kalibutan na kinahanglan gyud nga ang mga Kristohanon anha gyud magbansay gyud diha tinuod diha sa pagpanginabuhi nga Kristohanon pinaagi sa pulong sa Dios aron sila magkinabuhi nga matarong. So mao kana maigsoon ang tulo ka pamaagi kung saan nato pagpalig-on sa atong kaugalingon. Ipasalig ang imong kaugalingon sa personal sa espirituhanong kahimsog. Ikaduha, ipasalig ang imong kaugalingon sa personal nga pagkabalaan. Ikatulo, ipasalig ang imong kaugalingon sa kasibot sa pagpangalagad. So, kung sa may atong makutlo nini migsoon, mahagdaw bisan pila ka hagdaw lang nato migsoon. Primero, maayo ang pagpaugnat sa lawas labi na kung wala sa kondisyon ng imong lawas. Sama nako nga daghang ko kay balatian, desperate ko sa akong kahimtang kay 35 years kong diabetic nga daghan ang implikasyon na ang akong baga na TB na, ang akong kidney karon nga naa na gyud na tagurha ka lingin nga bukol nya, prostate pa nya, blood sugar nga taas kayo. So maigsuon kinahanglan nako ang pagpaugnat sa lawas. Mao na nga nag-fasting ko 24 hours a day unya usa pa kumukaon. Karon sa akong pagfasting aduna nay 2 ka buwan nga may akong pagfasting kausa lang kumukaon sa usa ka adlaw. Miingon ang mga katawhan bisan pa mga miyembro sa iglesia, pastor, maayo kag lawas, gamay ka naglawas apan baskog ka, lig-on ka. So kining pag-exercise nato sa atong lawas
do nagyoy kaayuhan ni sa atong lawas sa pagpanginabuhing Kristohanon nining kalibutan nga dili ta masalawayon, no, nga dili ta maingon nga ulit ka man kay walay dakuang imong tiyan, dili walay ikasaway ang mga tao aron kita mahimong kahayag sa kalibutan, mahimong example nga wa ta magpa sana wa ta mag kining mag pagsalig sa lihok sa kalibutan ni soon. So maayo ang pagpaugnat sa lawas kung desperate ka sa imong kaugalingon na doon nagay sakit, kinahanglan lihokon nimo ang angay nimo lihokon. Apan ikaduha, mas labaw ang pagpaugnat sa atong espirituhanong pagpanginabuhi. Nga naman, kay kini mo ay mulungtad ngadto sa kanturan. Mao ni magpalig-on sa atong pagpanginabuhi nga balaan. Kay kung walay pagkabalaan, Pagsuon, dili kita makaingon nga Kristohanon. Nagiingon ng Hebreo 12:14, panlibasugi ang pagkipagday na itay uban sa mga tanang tao ug ang pagpakabinalaan nga kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Nga naman, dili siya tinuod nga Kristohanon kung walay pagkabalaan. So mao kini ang atong pagpalig-unon sa pagpanginabuhing balaan. Espirituhanong pagpanginabuhi. Labi na ang pagpanudlo nato sa igong pagtulunan. Kinahanglan igo ang atong pagtulunan, igo gyud ang kinabuhi. Sayop nga pagtulunan, sayop gyud nga pagpanginabuhi. So saon sa pagpalig-on sa imong kaugalingon, maigsuon, tulo lang, di ba? Tulo. Espirituhanong kahimsog, personal na kapagkabalaan, o kasibot sa pagpangalagan. Mao kini ang grasya sa Ginoo, magampo ta maigsuon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga makahatag gyud kanamo og kalipay, kalamdag sa among pangunahuna. Labi na kami na desperate meaning kinabuhi ning kalibutan kay daghang problema, daghang tentasyon, daghang kadautan, daghang hugaw maigsuon. Ginoo apan unsa may among giya ang imong pulong lang gyud maoy lamparahan sa among tiilan ug kahayag sa among dalan paingon diha sa imong ginharian. Salamat Ginoo. Hinaot pa nga nakapalig-on kini kining maong pagtulunan karon sa among kinabuhi. Mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong sa Kristo. Amen.